paliwanag ang nahitabo karon sa kapunungan sa PBB. Daghanang nangwala, daghang mibalhin o upan nga kapunungan. Mga relihiyon ng PBB ilang gitaligdan aron sila makaangkot. Pero dakong sayo kung gihimo ang iwag ilang gitiyan kay nangitaman. Bisan saon ninyo o balik lang gyapon kamo. Oh, ang PBB kapunungan nagpaabot lang para sa tanang katawhan diri sa kalibutan. Kapunungan nga giandam pili sa Diyos tang Amahan nga mao ang ruminyan. Ikan kanina mga pagsulay ang atong nayakuban apan kining tanan pagod ng Diyos sa kahitasan. Lain-lain taog papel, lain-lain taog misyon. Ang importante Diyos natong matuman unsa ang mundo ko ning kalibutan. Nagkadaya matagabaruganan isara ang atong kaulian. Oh, ang atong Ginoong Diyos, ang atong Ginoong Diyos nga mao si Benigno. Ikaw pagani atong hangtod karon. Ang atong Ginoong Diyos ikan pagani atong hangtod karon. Ang atong Ginoong Diyos, Ginoong Diyos nga Benigno, nagpaabot ng kaninyo, napupalit sa iyong kapunungan. Nagpaabot ng kaninyo. Magagad na magumuna na nilabay sa PBB. Daghang nangawala o dagan sa mga bitulaan. Napakinta na mag-vote yung nasulat na kasulatan. Kaya kung ang nasulat dili na di ka mapapa o dili na sa ka na mainisan pa. Oh, ang PBB kapunungan kaninyo na paabot lang sa inyong pagbalik. Kung kamoy ka magbago, ang akong Ginoong Diyos nagpaandam ka ninyo, itagana ning luna diri sa din nagatay na.